Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Misulti pag-usab ang Ginoo kang Ahaz. Pangayog ti mailhan sa Ginoo nga imong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Ahaz, dili ako mangayo og dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, pamati o mga kaliwat ni David, dili pa ba igo ang inyong pagsulay sa pasensya sa tawo, nga inyo naman usab nga sulayan ang pasensya sa Dios? Busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyong timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol ug gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan, pinaagi sa iyang mga propeta ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan, makabig ang tanang katawhan aron motuo sila ug motuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong, ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka putli nga batan-ong babaye magsabak unya manganak og batang lalaki. Nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria.